Mga lagi kalisang ng imim guys. Kaya nana ko no'y super typhoon. Lagi ko nurong panahon na tanawa ag langit oh. So dapat mo biyahe na ni si Ja. Kaso nang malisang maligig na yung mga bagzo-bagzo. So apakabiyahe o padug Cebu. Hello guys, sa may avocado gikan sa farm name Diyaning bahin guys, ang kapaha Kanday guys, sagiwa ko na sa avocado kaya nangahinog na. Kuani kanang na ay abot niya sa kang nga kuan duta gitana nila sa ati kuan talina. Diyaning bahin. Diyan guys, anong kagwapa ka azo oh. Na guys, ano dyan oh. Oh. Ah, oh. Gwapa kayo. Diyan arang ka. Lahat ka jog unod. Ah, gwapa ka azo. Diyan. Ang guys, kuskusandaan. Utang sa ref. Kay daghan na dyan, ara. Diyan guys, kung ali ay kanang na ay. Kay daghan naman lagi ninja. Sinana kay gusto ko nung mutira lagi po dani sa abot ni Mem sa isang tanang sa isang zuta. Amo ning ibutang sa freezer. Kay walang tani nakabihay ng taan si Imim karong si Manaha kay mo ulig Cebu unsa kay na lagi bagjo. Mao nga wa sa nakabiyahe kay dagdag biyahe guys kay jag abutan tag kanang bagjos kanang sani unos anas kanang biyahin ja mahadli ko na si Ja. Oh na nga. Pa konen sag bagzo. Sigma wa na. Kay grabe daw ko ni bagzo guys kay super typhoon. So nabisang din lang na guys. Ja parang na ay sige kami na og balita. Og kanang asarag bagzo sino kanang wala yung Ginoo nga di rajad maka landfall. Hangnaon guys, ang napakita kay kanang ang sakitag ahang kuan ugod ko kanang istorya kit kadto ahang now gi kuan ko ning saput lagi Ginoo ko kita kaadyo ya harang gida kani guys aning butangan og gatas kay araw inag kuan kanin dajon ja guys kay masayang man lagi ning avocado kay tagandagan lagi pud ni kay mao man lagi ning tagibahig Cebu ja wa naman makaabot kay napadong naman lata. So gihiwa din na tanan. Hiwaan din na tanan guys kay di na pwede abutan pa ni ugma kay malata na ni. So mo ni magampo naman tag makabiyahe sa imemo karong si Manaha kay or balo mo din sa kay mararga si Jaka nang naghamalagi sa birthday tatay ja. Malisang lagi na sag ni mga balita-balitang na yung super typhoon, mga ingana, madlag si Jang biyahe sa diran ng Cebu. So mo ni natanggong ni Jang avocado.
Kay excited na bas na mo tilaw lagi kay lami jud avocado ha guys. So, di sa lanot. Uy lanot ba kanang naay basta kay lami sa maragatason, mo tubigan ja kanang naay lami siya nga pagka-avocado. Kani gamay ra kadto ni nga punuan datunis kanang nay tanam ni talina dito sang juta ba dito sa ano nang da. Tinga naman mi kay gihatda naman sa bahin. So mao ni jang bahin. Basta kay makugil naman lagi po ning nagatiman sang juta maka tilaw gad sa puta og kuan kanang nay abot sa juta. Dulce naman diyan. Dulce na. A few moments later. So guys, majang buntag. Karon ding adlaw guys magkuan mi, mag-booking kay bao nga ning isa nga ano gusto mag-booking ja agahang na nga gibot nga sunblock adto mo ka kuan na. Ja guys, kay na lagi bagyo. Dagga kadtog badron. Padong dai mi og door buns kay kuan kanang nay pabor man dari mag-booking. Tambay-tambay din yun. Lingkod-lingkod ka na. Tambay-tambay. Kaya nga kalabay tagbuwak nga ganahan ta mo kuha mo clip o video. Ja guys, hapit na Miss Durbans mo abot. Kalabay pa dyan ni Calderita. Kanding dia. Magubog. Ja guys, naabot sa Miss Durbans. Yan na mi darin siya. Muli ko dahil may padong dato sa eskwelahan. High school og sa katong elementary dyan. Mula mo lapot mi nga to sa 7-Eleven guys. Siya guys, dari na ay kuan. Na ay parang naghanap ka dyung rose. Sanahan mo na silang rose guys. Ito ka dyung buwak. Nawa. Isa kag mangawat ko dani. Di ba ka kupit suhon. Mga ni guys, buwak sa door buns. Tari man na So guys, daday mi sa kanto. Kani nga kanto guys, pataas pa dong din sa high school, eskulang Jomar. So, ang kani highway karing dara sa right side motamok kami. Mao ni ang central elementary. Kani guys, mao ni eskwelahan sa Central Valencia. Unsa kani nga kuan guys kasadaha. Dapat gapon ni sa kuan guys, high school TBH. Kani kanang Valencia Technical Vocational. Diya guys, mo na ni nami sa kuan munisipyo at bang dani guys kay 7-Eleven nga bag-ong kanang bato ko dari. So kaning 7-Eleven likod mao na pud niya BIT kang baliti college ni guys. Wala kag naanawan ni mga estudyante ron ngamingaw pa man kaadto. So manin ang Valencia mura na pud og gamay nga city kay di na pud ni mo makuan kana na 7-Eleven na anay mga merkado nga lagni kadtog mga tinda na 7 Earn na nanay mga kanang na
TGP, mga sa panay na dito sa kanin jud kay 7-Eleven kay 24 oras. Dili kag mudagan danig na kay kuan. Na kay kinanglalag mga tanggabi baron nga gutmon ka kay nara kay kuan madaganan. So, katong dito sumoy guys. Na dito ag ilang eskwelahan. Kana diha na ilang eskwelahan diha kana na mga na eskwelahan ng college.